Ayan. Awat nun tinukmaan on ka ay ayaman. Intarok ka na maat sisiwit on na ata. Dogan no o kumanyo to kayan na imayo. Iso nga aman nyo sotoon sisiwit ko. Okay, sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa borboron ko. Sumura no ugaman nyo kasaku pinapaamuran. Ayan. Anak kahit nakasawin. Sala. Woo! Sisiwit ko no lumawa borboron ko. Sumura o dugaman nyo nasaku Ayan. Saya. pinapaamu. Okay, Ilocano. Ayan. Sige. May ko binisita, ikaw di supot na. Wow. Nagitlog si tumawa, maam-amamaan siya. Ilocano hamay. Pinopiyon, yumaam mo, mapakada kayo. Ala, mga kaibigan, sayo. Non, uman nyo, sotoon sisi